DXDC Radyoman Report. Nisurrender sa kapulisan kagabi ang driver sa 10-wheeler truck sa fatal vehicular crash sa Purok 5, Davao Bukidnon Road, Los Amigos, Tugbok District, Davao City. Sa interview sa DXDC Aramen Davao kang Daniel Aton Saita, nidepensa kini nga hinay lang iyang padagan kagabi dihang nahitabo ang bangga. Matod niini nga nag-counterflow og nisulod sa iyang lane ang Kia Picanto nga gidrivan sa 20 anyos nga estudyanteng si Christopher Lloyd Baptisma Dalangin kinsa namatay human ni dasmag sa truck. Isugat yung ko diya ba? Tanaw na ko niya, sugat naman eh. Ang dagan, hinay na kayo. Yung tanaw na ko, damag na mag-siya, di hingunong ko, naalas sa kontrak. Nabantik. Paano nga siya, counter po nung siya, sugat sa kuling niya. Pagod ko kumantay kayo, wala ko pagod nga. Sabi nga, murag gahiko, gaman siya sa kuha. Sir, nakita na niyo sa layo. Ha? Kalit kayo. Wala na, nakita na mo yung kwentro siya, pero kalit ba kayo sa nga 50 meters na galing isugat yun. 50 sugat sa dagan niya. Hindi nakahunong na ko, muwib ito ko gamay, hindi man makaya na. Hunong lang ko ha. Pasok niya sa lalong. Moto pagka huro na ko, nagmasuod siya. Nalagpot ang pasig balik, nagawa siya ba? Nangayo kining pasaylo sa kabanay sa namatay nga batanon. Gihulap sa niini ang iyang amo para masettle sa pamilya. Matud ni Police Staff Sergeant John Fuertes, traffic investigator sa Los Amigos Police Station, kasong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property sa atubangon sa driver sa truck. Gipaningkamutan pa sa DXDC team nga makuha usab ang kabahin sa pamilya sa batanong namatay sa disgrasya. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN. Tatak RMN.